people, welcome to our Stay Safe Nightlife Session. We're everybody, somebody, and Jesus Christ is Lord. Lord, hallelujah. Praise mga igsoon, welcome na pag-usab sa atong Nightlife Session. So, dear, kumusta naman? Oh, praise God. Ay, praise God. Maayo gihapon. Tabang sa Ginoo. Ikaw, dear, kamusta? Okay, kaayo. Grasya sa Ginoo. I do believe, ang atong mga kaigsuunan nga ana sa ilang panimalay, nindot po ang daghan sa ilang kinabuhi. Likon, praise God, na panglawas labaw sa tanan spirituhanon. Kay baka, dear, ang nakaganahan lang yun na kuhaan niya itong Stay Safe Nightlife Session kay tungod mauli ang maghatag kadasig sa mga kaigsuunan na itong ana sa ilang panimalay. Nganuman, ang ato magong kanta diri puno sa paglaom, ana ay pagdasig diha gyud sa mga tao nga nanginahanglag paglaom. Nganuman, karong magong panahon nagudaghan kay mga tao na hopeless na kaayo. Bitaw. Kung imo bitang lantaon na ay daghan nagpakamatay, daghang mga tao nga gikutlo ilang kinabuhi. Mao na karong kagabihi una atong pagabuhaton ang buluhaton sa Dios na maghatag og kadasig sa mga tao. Amen. Ready na ba ka? Amen. Amen. Praise God. Ready na mi. So I do believe, ready na po ang mga tao nga na silang panimalay atong palakpakan ng buhay nga Dios. Hallelujah. Praise God. Mayong gabi sa tanan, mga higala, ang among kanta, na kay Diyos, na kay Jesus, ang buhay na walang hanggan sa Kanya, magiging kompleto ang buhay natin kung ating isusuko ang ating buhay. Glory to God. Madali mong buhay ko nang ako'y mawalay sa'yo. Naging hindi sigurado palpak ang mga plano. Naging miserable ang buhay ko. Feeling ko always ako out of place.
Amen. May gabi sa tanan, ako lang i-share sa inyo ha kung sa kamay ang Ginoo sa akong kinabuhi. Nagdako ko nga usa ka na ko pastor tapos gibatuto ko nila kung saon pag basa sa pulong sa pulong sa Bible kung saan pag-pray sa mga godly things. Ilaha kong gi-train, gi-disiplina pag maayo para maging going straight ang ako ang kinabuhi nga dili ko madala sa worldly things until such then na but ko og high school dito na influensahan ko sa mga barkada og dito ako ang nasinati ang naguba akong kinabuhi dito kay nagplumensya ko sa barkada. Naabot ang time nga wala na iklaro akong pagspila, wala na natagad akong pagspila. Naabot ang time gani nga nakauyab kong tomboy at the age of 15, which is dili pa yun siya pwede maguyab-uyab. Dito akong isupak ang mga dili gusto sa ko parents o dili po will sa Ginoo sa ko until naabot ang nagka-worse kay mugawas na ko sa mua. Mugawas ko diri, nadriman mi sa church na kuya, mugawas ko sa mua. 12 midnight, mauli ko o 4 sa kadlaon. So dito until sulod ko sa ispilahan nga sa bughay, wala ko'y tulog. Moto, nabiyaan ako ang mga grado, nagabagsak-bagsak na lang siya. Tapos dito, naabot ang time ng gipadayon, gihapon na ako, sige gawas. But then, nagpadala ang ginuog instrumento para mabalik ko diraha siyahang trono, siyahang sayaha, nga maging servisyo pagbalik dira sa iyaha. So dito, nagpadala ang ginuog isa ka instrumento nga makuanan ko bitaw nga mabalik sa iyaha na ay nagsulti kila papa na ay nag-open up. Kaya kung ako ato, wala yun, diligid ko ma-open up pa siguro ato kaya nalulong ko sa worldly things sa buhat sa yawa bitaw. So dito, I'm so blessed and thankful kay na ako din nga pamilya, na ako din nga church, nga matuto ko nila pagtaro dito. Gidisiplina ko nila papa, gibunalan ko nila, which is sa higugma kay higugma man ko nila mo na dapat disiplinahon ang bata para masabtan sa nako. So dito akong i-open balik akong mind ug ako hang heart para so dawaton pagbalik ang Ginoo sa ako ang kinabuhi ug dito until now I am so blessed beside diri sa pandemic this time nga pandemic until now sa pandemic kay blessed gihapon kayo kay grabe ang blessing nga nag-overflow sa mga family ug sa ako og karon kamo mga tawo nga nagtan-aw bitaw sa live stream gidasig ko kamo kung kamo gikapoy og gibudlayan sa inyo kinabuhi do lang kamo sa Ginoo lang ninyo makatagamtaman ang tinuod nga paghigog magkana lang glory to God. Amen. Maayong gabi sa tanan. Halad mag-alawiton sa Ginoo. Natitulan ni siya o naiintindihan kanya. Kay makinig sa aking tingin, muna kailangan pang mangamba dahil naiintindihan kanya. Magdasal, matiwala, hindi mo na kailangan pang mag-inala. Tatanggalin lahat ng sala. Sa krus, binastos ng mga tao. Sa lingkamuhian ay pinatawad parang tayo. Anong silbi na meron tayong isang Kristo kung di natin alam ang tunay na kahulugan ka nito. Whoa.
sa lahat ng tong nagaganap sa isang ilaw iyong mahanap ang kasagutan sa lahat ng tong nagaganap sa isang ilaw iyong mahanap ang kasagutan sa lahat ng tong sagutan sa lahat ng tong nagaganap sa isang iglap iyong mahanap. Pag-inig sa antinig, huwag na kailangan pang mangamba dahil magtiwala, di mo na kailangan pang maghinala. Patanggalin lahat ng sala. Ika'y makinig sa aking tinginig. Di mo na kailangan pang mga baday na iintindihan kanya. God, ano pa ba na diha? Amen, praise God. I do believe nag-enjoy mo. And I do believe mag-enjoy pagin mo karong kagabi una. Amo siyang kantahan, One Way. Kung kay bawa ka karong kagabi una, ni kantahan sa way ko. John 14:6 says, I am the way, the truth, and the life. And no one can go to the Father except through Jesus. Clap your hands. Woo! Feet. He's the only one I need.
Sa tanan atong akidiring nga tay sa gintay tulen nga sinasamba kita by Redeem Band. Ya sa putong mo nilinis sa pinako. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ay papuri. Ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilang Diyos kabutihan. Buhay kong kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Di mo kailangan, tayo nga naman. Di man sapato pang maigati ang lahat kong inaari. Diyos buong pagkukumbaba aking sinasamit. Sinasamit
ba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataos. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Habang ako'y nabubuhay, ito at lay. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagkukumbaba, aking sinasabi. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Alam kong puso ko'y nakita mo. Tulad mo ayon sa pag-ibig mo, itong buhay ay inaalay ko. Ito ang tanging magagawa ko. Amen. Sumahan mo sa Diyos, mag-isunan. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko dakila ka! Glory to God! Hallelujah! Amen. Hello, song. Amen. Mayang gabi sa tanan. So, before me, mag-proceed sa mo ang sunod pa nga mga kanta. Tugutay ko nga mo testimony. Diha kaninyo, ako dahil si Brother Art. O, ako lang i-share diha kaninyo kung giunsa ko pagbago pag-usab sa Ginoo. Katong nailan na nako siya sa kuwang kinabuhi. Ako di ay gikan og Tacloban. Diri ko naluwas sa Cebu. Diri ko nako nailhan si Jesus Christ kung kinsa gud siya, kung unsa siya, kamaayo, kung unsa yang kanang kayang pagabuhaton sa kuwang kinabuhi. At first, wala ko'y plano mo rin sa Cebu. Pero, naibot ang time na naibagyo na niabot sa amuha katong Yolanda. Nataga kong chance. Murag nahimo tong opportunity ka na ko nga makaari diri sa Cebu, diri ko magtrabaho. O diri sa Cebu, nailhan na ko ang sa katawang magigamit sa Ginoo. Nga which is, namasto na siya ron na nasa Bantayan Island. Inbitahan lang ko niya diri sa church. Namino ko sa pulong sa Ginoo. Kabalo mo at first, wala ko'y plano mga lagad sa Ginoo. Kaya ako walang, niuban ko diha kaniya kay tungod. Nakisama ko diha kaniya. Pero wala ko sa ako ang unahon nagkasing-kasing nga mga lagad ko sa Ginoo. Kay tungod, wala pa ko nakaila sa Ginoo. Ang ako walang is religion. Lain na sa reliyon, siguro maulan niya siya pakisama sa ubang tao.
Pero naay mga butang sa kinabuhi na ko nga dili na ko mapigilan nga permi ko madala diri sa church. Wala ko balo nga no, pero salamat ko sa buhay nga Diyos na wala niya gipagaya kong kasing-kasing na pagimbitahan ko diri sa church, kabalo mo, muari ko sa church, mamina ko sa pulong sa Ginoo, inahinay, nabutang time na nakasabot na ko sa ilang pinulungan diri nga Bisaya, inahinay, wala ko kabantay nga nanay mga conviction, nanay mga butang kanya itong adili na ko ganaan kay katodi ay ang Ginoo day nagapamuot na inahinay sa akong kasing-kasing. Sa ako ang pagpamino sa pulong sa Ginoo, inahinay ang Ginoo, nagausap na day sa ako ang kinabuhi. Until na butang time, kabalo mo mga higala, nga bisag pagpamalika sa akong kanya itong barkada sa Tacloban. Pag mag-istorya mi na kauban jud ko nila mamalikas, murag luuran na ko paminaw mga higala, manindog na akong balay bagay tungod. Ang Ginoo naghatag na day, naglimpi na dahil sa akong kasing-kasing, naginahinay na dahil siya gusab sa ako ang kinabuhi. Salamat ko sa buhay nga Diyos sa akong pagpadayon diri. Mamina ko sa pulong sa Ginoo, maguban sa mga bulaton, outreaches, evangelism, unsa pa ang Bible study. Ngay galay, nahinay, nailhan na akong Ginoo, o gipaktis na akong bagampo, o sabaw sa tanan magbasa sa pulong sa Ginoo. Kabalo mo, ang kausaban na gihatag sa Ginoo sa ako ang kinabuhi, daghan kayo ang nausab, og namulat jud ko, og nakita na ako ang kamatuoran, nakita na ako kung unsay sala, nakita na ako kung unsay maayo, unsay dili, na kaniadto abinakog mga kining mga butang, okay lang, pero tubangan diay sa Ginoo sala, makabuhat man kag sala, nagamayog dako, atubangan sa Ginoo sala gihapon na mga igala, pero kaniadto wala ko naghunahuna na ngano man, kay tungod, ang akong hunahuna nagkasing-kasing na lang sa kalibutan, tinuod na kaingon ko, ang Ginoo mapasayloon bitaw siya. Pag may nagkapasayloon sa Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo. Tinuod na. Pero ang problema ka na ako, dili ang pag, ang nahimo na lang ang sala is nahimo na siyang bunga. Pero ang problema ka na ako, kaya ang akong nature, kinalibutan gihapon. Meaning, bisag ikaw 1,000 times pa kung mga nagkapasayloon sa ako ang sa ako ang pagkinabuhi diri sa kalibutan, wala gihapon ko ay relasyon sa Ginoo. Kaya tungod ang akong nature, makasasala gihapon. Ningon ang Biblia mga igala, ang tao nga nakang Kristo na siya bago nang binuhat, ang mga butang katong nilabay, katong mga dating mga butang nilabay na o katong mawala na. Salamat ko sa buhay nga Diyos, gatagan ko niyag wisdom nga makaila ko kung unsay maayo unsay dili mga igala. Salamat sa buhay nga Diyos, o gana nahimo nang stepping stone sa ako ang kinabuhi nga mag-decide ko nga magalagad gude ko sa Ginoo. Ano man, nindot ang mga lagad sa Ginoo mga igala, dili siya igingon nga makalikay na ka sa kamatayon, makalikay na ka sa mga trahedya, sa mga sakunaon, sa padya mga problema sa kalibutan. Mga igala, nagihapon, nasulayan gihapon na ako na sa ako ang kinabuhi. Gani, kaduha na hospital ang akong anak, mag 1-year-old pa lang siya, kaduha siya na hospital mga igala, pero wala na wala ang akong pagtuo sa Ginoo kay tungod. Ang pagtuo sa Ginoo dili lang sa iyang mabuhat na maayo sa ato ang kinabuhi, kundili ang pagtuo sa Ginoo nga natay siguraduhan mga igala na dili diri sa kalibutan, kundi kasiguraduhan nga makaubon nato siya sa langit, og kanang inner peace sa imong kasing-kasing na dili mahatag sa bisag unsang butang diri sa kalibutan mga igala. Salamat ko sa buhi nga Dios karong kanahon ng pandemic mga igala, wala akong nag-expect, gipanalanginan ko sa Ginoo sa panahon nga ang kadaghan nagkalisod, sa panahon ng kadaghan nga walay trabaho mga igala, na iniabot nga blessing sa ako ang kinabuhi na wala na ko gi-expect mga igala, financially nga ang ako walang good kay sakto lang mi makakaon sa matagad la, okay na sa ako, pero kana I believe gihatag na sa Ginoo sa ako ang sa amuha, sa amuang pamilya, kabalo mo na yung mga tao nga gamiton ang Ginoo nga mutabang sa ubang tao. I believe gigamit mi sa Ginoo para ma-share kanila ang blessing sa Ginoo mga igala. Karong pandemic nahimuming tulay, makatabang mi sa ako ang ginikanan dito sa Tacloban, makatabang mi sa pamilya ni Jesus dito sa mga sa ilang lugar. O gani sa ubang mga igsoon sa pagtuo, katong mga nangalagad sa Ginoo, nga nangilang na financial mga igala, I believe, kanang gigamit mi sa Ginoo para ka na matagan sa sila, masiran, o matagan sa sila sa ilahang, sa financial na bahay. Salamat ko sa buhi nga Diyos, matag tuig good, mo pledge good ko, o salamat ko sa buhi nga Diyos na karong first time na ako na naka-pledge na human yun na ako before pa niyabot ang conference. Kanya to sa regular pang mga panahon, mga nindot pang dagan sa wala pa'y pandemic, mag-pledge ko permi, pero good permi good siya maabutan. O
kahuman na conference, wapan na human ang akong pledge, pero karon nga, niabot ang pandemic, nahuman gyud na ako akong pledge, wala pa niabot ang conference. Salamat ko sa buhing nga Diyos nga naman, kay ang Ginoo, mutabang siya kanato. Ang Ginoo, dili siya magpabaya sa ato. Ang anuman, kay tungod, nasayod siya sa ato, mga pagnanlon sa matagadlaw. Nasayod siya nga, kanang blessing na imong nadawat, dili lang na para sa imuha, kundi nasanay para sa uban. Gumbaga, gihimula kang channel of blessing para sa ila. I believe, mo na ituyo sa Ginoo, mo nang nagapanalangin siya sa mga tao. Ug salamat sa buhing nga Diyos, padayon mo sa pagpaminaw. Padayon magpagpangalagad sa Ginoo, padayon magpagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kay pag-ausbon sa Ginoo ang inyong kinabuhi mo na glory be to God. Amen. Wapta mahumano, maayong gabi sa tanan. Padayon lang ni among concert sa Makadiyot, pero tagutay ko nga mo-share sa pulong sa Ginoo. Sa mga viewers dayda, salamat sa inyong pagtanaw, mga kaubanan mo sa mga kaigsuunan na mo. Nagatuo gyud mi nga bisan karon sa panahon sa pandemic, padayon gyud ang buluhaton sa Ginoo, dili gyud ni mapugan bisan pa man sa pandemic, amo gyud ginapaningkamutan nga maihayag namo ang pulong sa Ginoo sa matag usa, labi na kung nay first time diha namati. Padayon sa pagpamati igsoon, kaya kani alang para kanimo karong kagabion, but na ko i-share sa inyo ha nga bisan pa sa COVID-19, grabe, daghan ang kinabuhi nga nakalas, daghan ang mga kinabuhi nga naapektuhan, pati na kita mga Kristuhanon, daghan mga kinabuhi nag-positive sa coronavirus, pero akong pero na yung mga tao nga nahimo gyapon exempted, daghan mga tao nga wala gyapon naigo niini tungod kay nag-amping, tungod kay nag-ingat sa silang panglawas, pero mga igsoon akong padayag diha kaninyo karon kagabion, akong mensahe is dili man tanan nagpositive sa COVID-19, pero ang tanan nagpositive sa tawag og sala. Mao ni siya ang virus nga grabe nga dili lang kini mga makapatay, kundi makaguba ni siya pamilya, kinabuhi sa tao. Mao ni siya ang gigamit sa kaaway nga isip instrumento nga paguba sa kinabuhi sa tao. Nag-ingon dia sa John 10:10, the thief cometh to steal, to kill, and to destroy. Pasabot nga, iyag gubon na itong kinabuhi. Gani mga igala, i-share na ko akong testimony dia kaninyo, short lang. Ako nagdako sa Kristohanon nga pamilya, akong papa o sa kapastor, nagdako ko sa simbahan, ginatudluan ko sa pag-ampo, pagbasa sa Biblia, mga good values sa kinabuhi, pero kining tanan, sa kuha, nagpasalamat ko sa Ginoo niini, nahimo lang kini nga normal, nagdako ko, gani nga, nakaabot kog high school na nag-skwila ko sa public school, na-influensyahan kog mga tao, mga barkada, nagsugod lang ni sa barkada-barkada, nakabarkada kog mga tao, nga walay plano sa kinabuhi, mga tao nga kanang muskwila lang, tungod kay naibalon, tungod kay ang kwarta ilang gamiton, sila mga bisyo, sila mga addiction, grabe ang ilahang, ang influence nila sa kuha, unsa ilahang gipangbuhat, ako na po kining ginabuhat, gani, nagsugod lang sa mga internet, cutting classes, ginagmay, mahadlok pa ko habang nadugay, wala na ko na, nahimo na nina ko nga batasan, wala na, nahimo na kong habit nga, di na ko mahadlok sa pag-cutting classes, dili na ko musulod, tagsa kabuan, di na ko musulod sa mong klase, naalang sa internet cafe, unyaon sa may buhaton na mo dito, mag-online games, apil na diha ang mga pornography, mga bastos nga talan-awunon, o akong nahuna sa sayo nga edad, nahimong immoral, tungod kay hugaw akong ginatanaw sa sayo nga edad, sa sayo po nga edad, akong pagtanaw sa mga babae, bastos, hugaw, bisan po naka-jacket na siya, naka-pantalon, akong nahuna, ako na siyang gihubuan, na nakahugaw, gihugawan sa yawa ang akong kinabuhi, mga igala, gani, nakasulay po kong ni-enter ko ng sigarilyo, tilaw-tilaw lang una, hantong nahimo sa akong addiction, pag inom-inom, unsa bisan pa man nga akong family background, grabe na ako sa simbahan pirmi, akong papa pastor, but it doesn't matter nga mga inana, nga mga background, mga higala, ang yawa, buot gid niya nga gubon ang matag kinabuhi sa tao. So, mga higala, nagpadayon ko sa akong mga sala, nahimo kong immoral sa sayo nga edad, tungod kay nagatana akong bastos, wala madugay, ako na pong ginabuhat mga kabastusan. Sexual nga butang mga higala, mao na nga grabe gyud ang paguba sa yawa sa kinabuhi. Pero bisan pa man niya ng mga higala,
wala gyud mo urong akong ginikanan. Pasalamat ko sa Ginoo na ako'y ginikanan susama nila nga dili gyud sila maundang sa pagdisiplina. Number one, og sa pag-share sa pulong sa Ginoo, grabe gyud mga igala. Akong ginikanan muhilak na sa mga tubangan tungod kay tungod sa pagpakaulaw na ko sa ilaha. Pasalamat ko sa Ginoo nga ilagi kong ginasharean sa pulong sa Ginoo. Every time nga ila kong sharean mga igala, ma-feel na ko nga empty akong kinabuhi bisan pa man nga nako sa simbahan nagasimba nagatugtog ko susama niini pero sa luyo din ni ana mga higala doon ako ginabuhat nga dili maayo basin ni gala wala okay bawo sa inyong kinabuhi wala okay balaon sa imong sitwasyon karon basin nga naay mga problema nimo pero mga higala akong isulti da kanimo wala lain tubag ni ana kundi si Jesus Christ labi na sa mga kung naay first time nga nakadungog nining pagwali akong i-share da kanimo mga igsoon nga kailangan nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi basin karon sa panahon sa pandemic grabe ang mga tao karon na alang sa cellphone na sa kanang mga material nga butang di walay gamit pang kwarta walay gamit tungod kay gi-lockdown tang tanan so makita gyud nato nga unsa gyud ang tao unsa ang kinabuhi sa tao kung wala ang Ginoo Ginoo lang gyud ang atong dalangpanan bisan unsa ang sitwasyon sa atong kinabuhi Ginoo lang gyud ato sa ligal mga higala karong pandemic basin nakaingon ka nga boring na kayo ang kinabuhi boring na kayo kay di nakakagawas di nakakalaag dili na ka maka shopping pero mga higala bisan pa man ako ipadayag da kaninyo naay mga tao nga bisan pa sa wala pa pandemic do na patay kalayaan ilang kinabuhi, boring, ano man. Makaingon sila boring gihapon kay nganong musulod man sila bisyo, musulod sila mga kahilayan, musulod sila og magpagsugal, tungod kay giboringan sila silang kinabuhi, mga igala. Aduna gyud kulang silang kinabuhi, tungod kay nisulod sila ng mga butanga. Ako i-share sa inyo, wala gyud maka tagbaw na diri sa kalibutan, dili kita masatisfied kung wala ang Ginoo sa tuwa kuyog. So mga igala, gusto na kong i-share na kaninyo, kailangan ninyo ang Ginoo karong kagabion, mubo lang ninyo pag-share mga higala sa pulong sa Ginoo. Pero mga higala, gusto kong ibilin ninyo bago may magpadayon, ibilin lang sa inyo ha ang pag-ampo, isip nga pag-hinulsol, isip makasasala tantana, nagingon ang Bible, kitantana nakasala, o walay Romans 3:10, all have sinned, no one is righteous, no not one, Romans 3:23, tanan nakasala og nakabsan ta sa himaya sa Dios pasabot niya kitang tanan nahiwalay ta sa Ginoo tungod sa tong mga sala walay usa nato exempted ang pagpamakak ang pagkawat walay dako gamay nga sala kani tanan pantay-pantay sa mata sa Ginoo kita tanan makasusala pulihas ni silang sala karon panahon na bisan pa man ang pagpamalikas nahimo na ning normal makuyawan mamalikas malipayon mamalikas maguol, mamalikas, murag wala na lang yun. Grabe, wala sila kabalo nga. Kana din pagpamalikas, isip nila, gamay lang na, pero nahimo ng normal nila. Sala, pag tubangan sa mga Ginoo, pagtunglo. Ganin, nagingon sa Matthew chapter 5, kalimot ko sa verse, Matthew chapter 5, na diha nga, ang pag-ingon o mga pagtunglo ng mga panultihon, mga pareha ng mga buang, mga bisag ka ng mutunglo ko sa mga isigataw, malaglag ka sa kalayo sa imperno malaglag ka sa imperno so mga higala gusto akong punto niini is gabi na itong panahon karon ang pagpakasala baliwala na lang ni sa tao normal na ni sa ilang kinabuhi mga higala gusto ko nga magbilin sa inyo ha o sinner's prayer isip nga paghinulsol tungod kay wala kita mabuhat bisan pa man kami naadiri dili mi perpekto makasala gyapon mi anak nindot mga igala dako kay ang grasya sa Ginoo dako kayo ang gugma sa Ginoo pwede kita muduol niya bisag kanusa karon mga igala ayo sige ang panahon gusto ko nga mo lead sa inyo og sinner's prayer labi na sa mga first time backslider man ka igsuon balik na sa Ginoo duol na ang panahon nga sa iyang pagbalik we are in the last days. Nakita na ito no, this year 2020, grabe ang mga pangpahitabo, mga sunog, linog, mga pagbuto sa bumba sa itong lugara, pandemic, pagyod, grabe, sunod-sunod, mga bagyo, may gala, mauni ang giingon sa Biblia, ang padulong na gyud, ang pagbalik sa Ginoo, duol na gyud. So mga higala, ayaw sayang yung panahon, dawata si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kung ikaw man kana mga higala, gusto mo nga ningon ka nga Brad, ako gusto kong mudawat sa Ginoo karong kagabion mga higala.
gusto lang kong muli sa inyo sa nining mong pag-ampo, isip nga paghinulsol, no? Gusto lang kong musabat mo sa akong pag-ampo, pero ayaw isipang kanang nagsumay-sumay ka lang, isipang kiniimuhang kagalingon nga pag-ampo sa imong kagalingon, naghinulsol ka sa Ginoo. So mga gala, ninini lang ang maong pag-ampo, amahan nga langit nun, salamat sa pagpalansang sa krus, alang sa akong mga sala, salamat sa imong gugma, Ginoo, nagapangayo kog pasaylo sa mga kalapasan, pasaylo ako Ginoo, ginainbitahan ti ka sa akong kasing-kasing, ginaablihan ko ako kasing-kasing Ginoo, sulod, o ikaw na Ginoo maghari, ikaw na Ginoo magdumala sa akong kinabuhi, palihog, ilista akong pangalan sa libro sa kinabuhi. O salamat Ginoo sa imong gugma, o grasya, in the mighty name of Jesus, amen. So mga igala, salamat sa imong kung ikaw na nidawat ka sa Ginoo, salamat kayo. Ako lang dahil magbilin ko gamay pag-ampo diha sa inyo ano, nga mga naminaw. Lord, salamat kayo sa among buluhaton. Salamat Ginoo sa opportunity. Salamat sa imong gugma, sa imong grasya. Padayon kinina mo ginabati Ginoo matag-adlaw. Bisan pa man sa mga viewers Ginoo. Padayon ka Lord ang mag-bless sa ilang matag-usa. Padayon ka Ginoo mag-bless sa ilang pagpanginabuhi. Sa unsa man, sa ilang pag-eskwela, pagpanrabaho, sa ilang pangwarta Ginoo. Ikaw mag-bless sa ilang financial. Bisan pa man Ginoo God, ikaw mag-atabang sa mga ng panahon sa pandemic. Padayon ka Lord ang tabang sa mga matag-usa ang mapadayon Ginoo sa pagpangalagad, padayon Ginoo sa pagkamainiton Ginoo God sa pagpangalagad ya kanimo ug maulang ni in the mighty name of Jesus, amen. So magpadayon ato ang concert, akong ginatawagan ang amen. Hallelujah. Amen. Panindot. Yeah. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa 1 Corinthians 15 verse 33 nga, do not be misled, bad company corrupts good moral. Kaybaw ka, my dear, ako nakasulay pagkuhana. Kaybaw ka sa panahon nga, nagitilawan ako ang kalibutan, I have tasted the world, pero still walay makasatisfied na ako. Nabot sa puntong nagipasaylo ko sa Ginoo, gihatagan kong kinabuhi sa Ginoo, o gihatagan kong asawa sa Ginoo nga, gwapa, glory be to God, praise God. So, wala pa na human ang atong konsyerto. Man. Mga igsuon, ianda mga inyong mga kamot. Ang inyong mga kamot sa pagpakpak para sa Ginoo. Praise God, atong i-welcome ang pinakalas na mukanta. Amen, atong palakpakan ng buhay ng Diyos. Amen, may gabi sa tanan. Imahal mo sa Ginoo. Kone amo. Kanta, singkit. Singkit sa mga pagdai. Singkit para sa Ginoo. Jesus loves you. Singkit sa mga pagdai. Singkit sa mga pagawin. Singkit sa pasalamat sa atong Diyos. Singkit sa mga pagawin. Singkit sa mga pagdai. Pasalamat sa atong Diyos. Amen. Imahal mo sa Ginoo, mga igala. Ang Ginoo na iplano sa ato ang masag kinabuhi. Bilang ang puulong o tuloy at ang iyan na iplano sa ato ang kinabuhi. Karoon ang
ang among tugtog para di asumo makaigsunan labaw sa Ginoo. O amo dai mong i-invite, unas amo mong i-invite sa mong online service karong Sunday, alas 10 sa buntag ang divine service. O given pa man gani, ikagabi, mao ang night service, alas 6 magsugod kanina, atong praise and worship, ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud sa atong midweek service, ig Wednesday, alas 6 gahapon sa gabi, where everybody is somebody. Praise God, mga igsuon, amo mong gidasig nga, kung pwede man gani mo, makaanhi diri. Praise God, atong alagaran ang Ginoo diha sa presensya niya. So amo mong gi-invite nga kung makagawas mo sa inyong panimalay, ato siyang simbahon diri mismo sa iyang santuario. Praise God, maulaman ka na atong palakpakan ng buhi nga Dios. Bye-bye. God bless.